Aha. Sa mga personnel gali sa South Cotabato Provincial Jail, Uy! Papa J. Uy, ha? uy. Good morning sa mga kakosa. Good morning. Ano sila mga... Mayo pagpamati sa inyo tanan. Ha? Ayo mo diha mga brad. Ayo. Maayo nga pagpamati man sa kay Ma'am Emma Uy. Hi, ma'am. Good morning. Good morning. Sino pa? Acting election assistant sa Comelec. Ha? Hoy, good morning sa inyo, Morning ma'am. na, ma'am. Parehistro ko gusabang kay nabugos. Nabugus ka. Dugay na ko wakabuto, brad. Ano yung nga wala kay katungod nga Kolorom. magkakamo sa gobyerno. Ay, Kayo, dugay na kang wakabuto. Boto mo! Total ko! Nan. Kahit hindi pa Sorry. Lahi di ay. Lahi man ni mataan. Kung kamo may asawa, Papa J-Boy Nunoy, maglisod mong intindi. Ano maglisod mong intindi? Natural gina. Magsupak ang isa kag isa. Gina? Natural lang din na maiwasan, Kag brad. halos natural po sa mga partner ninyo, lalo na sa mga girls. Gina? Hina po na sila. Hindi na mag-argue. Sikag-argue. Bisan on saon mo kabuot og suplado. Mabuot jud ka. If you think you're right, You're wrong. Alara na. Men Sige lang. always wrong. Muna lagi na. Dawata na lang nga mo ng imuhang kapalaran. Siguro ay nga na nagod ang papel na to sa kalibutan. Boy Nonoy, Papa J, napansin maguna ako sa ako ang misis. Nabalang ko naman Papa J, Boy Nonoy nga since pa mag-girlfriend pa may last 2017. Bali mag 4 years na. Dugay na siguro sa Brad. Okay. Dahil lang, may klarohon tani. 2017 nga sila mag-girlfriend-boyfriend pa. Okay. Tapos, 2019, nagpakasal. Uy! So, 2017, 2018, 2019. 2 years lang, Brad. Nagpakasal na sila. Pakasal na sila. Balaan ko na ni Papa J-Boy Nunoy nga dati pala nga mag-girlfriend-boyfriend me. Mahilig na niya mag-vlog. Vlog. Uy, vlogger! Vlogger, Ay, patano sa mga account there. Ano nga bagay na vlog ni mo? Vlog dog. Vlogadak. Papa J-Boy Nunoy. Balon ako ani. Tanan na lang, Papa J-Boy Nunoy. Ginadokumento kay ginabutang sa iya channel. Support. Suporta Kay mong palalabs na. Mama. Pero hindi ko lang naganahan, Papa J-Boy Nunoy. Kay murag na itsapueran ako. Ang matuod, Papa J-Boy Nunoy. 2021 na subong. Wala pa may anak. Pero kasal na. Kasal na. Kaya maupod na ang sipiat sa imong partner. Kay Papa J-Boy Nunoy, ang ginatumod ko nga rason nga dili may magkaanak. Kay perti man kong kahulagan ning bayhana. Klaruhan ning kahulagan ba? Kung diin-diin lang Papa J-Boy Nunoy, nga maplanuhan niyang katuan, wala na chance Papa J-Boy Nunoy nga magkabanding mi. Ay. Kung may banding man, Saturday, Sunday. Dapat kung may katuan sa uban pud ka. Oo. Sama ka. Sa man ka, oy. Galibog ang ulo ko subong Papa J-Boy Nunoy nga biskin bago may matulog nga untani na ako'y mga plano. Correct. Mingaw kay balay Papa J-Boy Nunoy. Siguro in times nga magtulog na sila, mag-baby time na sila, Papa J. Kasi busy po ang iyang asawa. Sige, edit. Sige lang edit. O, diba? Vlog na sige vlog. Dapat ang maayos sila. Lahi ang oras sa trabaho. Mo na lagi. Lahi ang oras sa hilig. Pag importante na agon na baby time. Baby time. Papa J-Boy Nunoy. Dili maitago nga diri mi nag-asenso. Kana. Sa iyang vlog Papa J-Boy Nunoy. Sa makita na ako every time nga mag-withdraw sa Guawards. Uy, mayo pa nagsigig withdraw. Sige, withdraw. Ayaw pala busy.
Ay, sig palabig withdraw kay siya. withdraw. Magkakuha na. Magkatugan, Magkatuga siya nga hindi maayo sa atong kalawas. Ano ka withdraw na, Brad? Withdraw. Siyempre, sige kagakuha sa kwarta. Kwarta. Tapos mukadto sa di maayo nga mga butang. O, di ba? Tama. Wala problema ang pag-withdraw. Basta gamiton lang sa tama. Tama. Papa J. Boy Nunoy, galibog ang ulo ko. Sama ni. Nag-asawa lang ba ako, Papa J. Boy Nunoy, para naay maupod? Naay makaupod, Papa J. Boy Nunoy? Mas tigtig-ang lang ka. Si titig ang Yung nagatiglaba. papel nga nag-asawa ka. Kung ka mo lang pamangkoton, Papa J. Boy Nunoy, dapat tabang mag-untat ang akong asawa sa iyahang pag-vlog? Kay mag-focus na lang pod ko, Papa J. Boy Nunoy, sa akong negosyo. Negosyante mo. Negosyante man di ay ka. Oo. Dapat taga... Kuya niya to mga texter, Brad, hindi basta-basta. Di basta-basta. Murag pareho sa atong amigo diya sa mga Papa J. Di na Sa kay basta-basta. Tol Don Marco. Negosyante Oo, na. good morning, Tol. Artista pa. Artista pa. Ang katibay. Nasiyan na yung lahat. Nasiyan na ang lahat. Ang mga nga na, Brad, artista na ka, negosyante pa. Negosyante pa. Sigurado nang mga ujab na, gapila na. Hambala pa. Hoy, ay. Tol. Tol. Happy New Year. Speaking of New Year, Kong He Fa Choy. Oo, Sa mga Kong He Fa Choy. Sa mga utod na to ng mga Chinese. Chinese. Sa 12 na, Brad. Murag, no? Di agoro. Hindi ko malasipyat. Hush, hala. Hedge, hala. Kung ka mo lang, Papa J. Boy Nunoy, time na ba nga mag-untat ng akong asawa sa iyang pag-vlog? Pero, sayangan mo ko, Papa J. Boy Nunoy. Sayang kay... May wawards mo. Oo, Pero amo lang na, wala lang sang oras. sakripisyo lang, Papa J. Boy Nunoy. Siguro ang kulang na sila, Papa J, isa lang kabutang ang kulang sila. Ano ang kulang? Communication. Nagay daw ako advice, Papa J. Boy Nunoy. Amir! American! Ano lagi na ginagawa? Communication important. Bisa na upod-tod sila pero kulang sa himas. Inuman ko na niya akong Dry Max Coffee. Pusa na ni Ron. Kini, ikaw Dry Max Coffee ang makasalbar sa tanan. Gang! Dali lang, Kang. Ready ka na? Inumon ko naman ni Akon nga Latigo 50. Ano, my God. Kato mo yung inumon nga para mantos ko. Anto? Basig lahi to. Dali lang, Gang. Gang! Natumar ko na nga Akon Latigo 50. Og sa imong pagtumara, no? All Ang nabatsyag ko. Wala problema, Gang. Natumar mo na imong bitrasin. Dapat magpa-advertise na dire sa tuwa sila. Dapat na sponsor na Sponsor na Papa J, sa oh. tuwa na, tistingan ta na. Hey! Namati mo diaron, mga hente niya. Abot din. Naminso na mo din yung produkto. Dapat namoy sample na namo dire. Kung na-sample mo, inom ka na. Paano na to, tistingan na to. Dapat una sa gwardya. Sa gwardya dapat una. gwardya. Tapos sa teknisyan. Teknisyan. Ang bihira ta. Paano ito ganang epektor? Gang, nainom na nako. Busy ka, Gang? Ako, busy? Liho ko kang paki-charge sang battery sang akon nga kam. Di na ni. Kining gamay? Kanang dako. Apat man guni kabilog diri ba? Ay, kabalaga nga kanang dako kayo kanang laba kayo. Ano nga? Ang laba ang lens. Hindi kining DXRR. Duda na po ko ani. Gang, taki-edit na lang dayo na. May pobra ko sa mo ba? Gang, Inom ka na kape mo, ha? di ba Sabado subong? Saan ba ito sa po? Di ba ato aning time, di ba?
Kagalaga nga. Bawi lang ko next kay... Ah. Tapusan ko nga daan kang kasayang abis ang... Ano? Tanawa bila kang mga pictures na mo dito kang Ano? May ka na. Ari kami sa beach. Pero, Tanawa kang guwapa ko di kang. ano? May ka mata. Gang. Gang. Ibutang sagot. I-charge sana ito ba? Ato na nag-charge ko na. Oh, Ang isa pa lang to. are gining isa. May duwa pa. Oh, i-charge ko na ni Ore. Ayan na. Ay, sige ka. Pa-edit na lang tayo. Baby. May paning Sige charger. na ba? May paning charger kasi sige pag-ungot aning cellphone. Kaya ang nag-charge ng taon. Okay, Ano ang ban mo pag-ungot. ba? Ang charger gang nag-ungot na sa cellphone. Okay na. Ang dali lang gani. Tapusin ko lang happy niya. Gang, Ano pa lang oras 11 pa lang. unsi na oh. Siguro mga 2 a.m. karon gang sleep na tayo. Gang, Pahinga lang tayo. gang, Bawi lang ako helicopter. gang. Gang. Bawi lang ko ba? Gang. Ah. Munya na lang edit. Ako'y bahala mo. Are, nagtimpla og Drive Max Gang. Coffee para sa imo. Nagawlat ka na ng client ko to. Need na ginibuwas. Tapuson ko pa. Kasayang manabi. Gang, kung ibalimbaran ko manabi kay buwas sobrang ko pa ni kung maubrak man ang subo. Lagi na balagang. Ay. Subong lang ang iyo gang. Di ka maluhoyan yun? Lagi na balagang. Makitaay pa man ang kami karon. Kung basi makatulog ka pa. May buwas pa man. Bawi lang ko sina. Pandamay ka. Lagi na balagang. Una ka na sleep. Una na to sleep. Una ka na sleep gang. Bulilyaso. Hindi naman ligo, hindi naman ibin. Hindi naman mag-toothbrush. Pandamay ka. Sayang lang ka, toothpaste Hindi mo man magamit. Bye-bye. Dira ka lang wala. Tapos ko lang ni gang, bawi lang ako Pandamay ka mata. Nya. Saan mo ni? Ipit na siguro si Ragor ni. Bulilyaso na. Dugay na gayo ni Bulilyaso. Sabi ni. Dong, Ay! Pandamay ka. dong. Sabi, nagtawa sa ghost. Huwag kang mag-isip at magtangka ng masama. Bad yan. Kahit walang may makakita sa'yo, kitang-kita kita. Ako ang iyong konsensya. Butang yun. Butang yun na ipandamay Ops, ka. ops, ops. Ay. Ibalik mo yan. Damay ka naman. Ibalik taning Baka lotion. sasama ng lotion. Ika, nakita na ko. Ako ang iyong konsensya kahit saan ka. Kaning oil. Kitang-kita kita. Op, Ah, op, op. ah, Bawal yan. Pandamay ka. Matulog ka na doon. Pwede, kinila. Okay ra ba ni? Op, op, op. Dili na pwede doon. Use oil naman eh. Bisan pa. Makadaot sa imong huna-huna na. Kung sa may imong plano, ayaw nagdayo na. Matulog tabi. Liaso ni trabaho ani. Dong! Dong! La. Naikimpit diya sa unahan. Butang. Wala. Matulog lang ko lang. Tulog lang. Wala pulos ng trabaho. Butang.